Ibutyag ni Negros Oriental Governor Ruil Aragay Digamo sa niaging simana nga ilang padagtigom kauban ang gobernador sa o mayor sa nasod o uban pang uban sa Pangulo sa Pilipinas nga si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Matod pa ni Governor Digamo usas ilahang gisgutan sa presidente mo ang proyekto o programa nga gikan sa nasudnon nga panghamanan. Dogang pas gobernador nga susa-usab siya sa giindusar isip kandidato sa 2022 national o local election. Ang mga governors nga kauban ni sa partido ni Mayor Rodrigo Roa Duterte, ang atong presidente, nagdito na discuss nato ang mga proyekto o human sa pagdiskusyon sa mga programa o proyekto para sa kinatibuk ang nasod ng Pilipinhon. Gi-endorse niya ang mga kandidato niya o included diha ang atong kandidatura nga isa niya ang atong kamot timaan ka na sa iyang pagsalig sa gobernador sa Negros Oriental para sa umalabot ng eleksyon. Kini ang Atraka Balita 943. Nakausag pasalamat si Negros Oriental Governor Ruil Aragay Digamo nga ang pagsalig sa presidente sa nasod tungod kay ang tanan nga programa ug proyekto ang gidapat kini sa husto sa probinsya. Say usab ni Governor Digamo nga ang tanang programa usab ilabi na sa pag-atiman ni ining pakigbatok sa COVID-19 ang nahimutang gyud kini sa husto nga pamaagi. Nakaingon ko dito nga pasalmaton kay dako sa pagsalig ni President Duterte nato sa ato ang pag manage ni atong probinsya nga nakita niya nga wala gyud ingnon ta mulahi sa iyahang direksyon. Kaya ay ulit to it manggod sa ato pagdumala nga all programs, projects nga sa provincial government must align with the programs and projects with the national government, especially on the pandemic issues sa national government nga ang tanan ato apong nahanay nga kuan gyud aligned gyud sa programa sa national government aron dili lisod ang pag-address sa problema sa COVID-19. Kini ang Atraka Balita 943. Si re-electionist sa Provincial Governor Ruil Aragay Digamo ang ninabik kini sa lokal nga tigbalita sa Dakbayan sa Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.